Simple ra kayo ni nga challenge ni kuan ni siya kan padula ni nga roll your roleta. Pero bago ta magpatuyod sa tong roleta, natay mga simple ra po kayo nga mga pangutana. Pila sa mga pangalan ninyo? Sean. Vince. Ngano wala pa mo nag-date? Nagunsa man mo dire karon nga February 14 man asan yung mga kati? Wala. Medyo ulat, wala. Dire man jud. Pangitaonon ba? Pangitaonon pa. Kamundua yun siguro nag-date-date pa. Ya, mga estudyante pa mo. Ay, mansira na nila itong pangutana. Dali ra kayo ni sa hard daw na, sa hard. Sa duwa na to ka pangutana, dapat maka-answer mo bisag isa lang. Dali ra kayo ni unsay meaning sa KKK. What? Ay sa. Sige. Kataas-taasang Kagalang-galang katipon. Kataas-taasang kagalang-galang katipunan. Tama, pero nadyo to, ano to, kataas-taasan, kagalang-galangan, katipunan, anak ng bayan. Malay, KKK. Pero kinatama naman ninyo, dili man ta ka ng hard to get. Patuyo ko na to ni sila. Sige, tuyok. Isa yung tuyok. Pana ni, pana. Bisag asa. Go. Na may another question na po. Isa na yung ka-question. Kung matubag ninyo ni, kabalo ko, ma-surprise yun mo ani. Gaira ko og tulo ka gulay nga nasa bahay ko bu. Una. Singkamas, talong. Sigarilyas. Oh, grabe man. Kinakuha po yun yung question mo. Okay, masulti. Daghang king salamat. Gamit jud kayo na mo ning kwartahan ni karon. Gila. So, okay, napilian man nilang question mark, no? Then, isa kalibo man ang price ato. Then, natubag yun nilang answer. Watay mahimuan na, kay bright man sila. Di ta mo undang. Mangita pa ta. Tara! Grace. Ikaw. Kate. Ikaw, sir. Mark. Ikaw. Bless. Kani, unsa man ang asa man diri sa Pilipinas sa ginatawag nga The Land of Promise. Davao City. Davao. Dili Davao. Something ko na siya. Na siya sa kuan. Dili Davao. The Land of Promise? Davao. Dili Davao. Pero isang Davao dito So daghan sila. Duha sila. Tibuok sila. Davao Region. Dili Davao Region. Hint na lang. Nasa Luz Biminda. Mindanao. Tama Mindanao. Since dagan man mo na. Naibay mag-uyab din ay magkupit. Simple na ito pangutana. Sa first date, kinsa man jud ang dapat mo kuhan? Ang babae o lalaki? Ang lalaki. Nga naman. Siya man ang murag palakas pa una sa kuan ba. Lakas system, pero kadugayan. Magtunga na. 500! Dito yun Huy! Niti ka sanjod ni ay! So natay another question nga kung matubag ninyo, makuha ninyong prize ani po. Unsa nga mga libro ang nasulat ni Rizal para magkuhan sa mga magsikan? El filibusterismo limit ang hiri. 1K prize. Okay. Sa dili pa man shit mag-uwas. Sa dili pa magkuhan, mag-uwas sa uwo. Valentine's Day man ron. Ngano ikaw Roman? Wala ko ikauban. Pero nakauyab. Naa. Ay nakauyab na siya. Pwede mo siya i-shout out. Shoutout di sa uyab na busy. Pili na mo. Chocolate. 100 na lang. Ako na ng chocolate at flowers. Duwa na lang. 500 in chocolate and flowers. Giliw, di mapigil ang bukso. Ang damdamin ko, mukhang magpapaamin. John Mark Abbas sa may kauban niya diri mga pamilyar. Mo na yung Valentine's dili lang kayo sa mag-uyab. Pwede sa family, friends o uban pa as long as love yung sa isa. Sige na boss. Good evening. Grabe ganina ni. Pizza, Dudes Pizza, buti kamay Dudes Pizza. Jasmine D.I. Jasmine. 20. Ikaw ma'am. Sheena Liandino, 18 years old. Kaya nakita na ko murag friendship banding ang gid. Friendship banding. So mga single pa mo tanan. Ano dyan? Ano mga single man, mga gwapa, mga imo, mga cutie man kayo. Dili lang.
claim na to ni ma'am. Natay mga questions, ma'am. Natay easy. Kablo ko Ay, mga nadete. estudyante man mo. Kuha na lang, ma'am. Full name ni Dr. Rizal. Jose Protasio E. Alonzo. Ay, Jose Protasio E. Alonzo. Rialonda Rizal. Napay M. Napay M. Jose Protasio. Ay, Jose Protasio E. Alonzo Mendoza Riolanda. Mercado. Ay, Mercado. Ito na na, kinansiran man ninyo, ma'am. Tagaan daw mong flowers and chocolate and Dude's Pizza nga. Certificate gift. Giliw, di mapigil ang bukso. Ang damdamin ko, mukhang mapapaamin mo, amin mo. Kung makauyab mo, kinsa dapat una mo gasto, babae, lalaki. Depende na po, lang sabot is 50-50, which is okay. Siyempre, ang girls kay independent. Okay, mo nga po, same lang. Nindot po na ako ang 50-50 dyan. Kaya para fair good sa relationship, nga na. Pero wala yun. Kaya, diri na ako pangutana. Simple rin yung kayo ni. Oh. Pakita natin ka. Oh. Kani, dali ra kayo ni. Ano ang pambansang puno? Ha? Pambansang puno. Mangga! Mangga! Uy, Nara! Liga mo, sagot. Nakulbahan nila, nakulbahan. Ana, dyan na sa mapay uyab. Oh, ano lang. Oh, pambansang prutas. Tama, so okay na. Dara. Then, claim lang ninyo ni sa inyong duha, mama. 2 box of medium size sa Dude's Pizza. Sponsored by Dude's Pizza. Giliw, di mapigil ang bukso. Jinaan po. Jean Anidad. 22. Ikaw. Jean. Jane. Jean Edad. siya. 25. 25. Kaya wanay lain dagang istorya pa. Mungutana ko kung unsa ang pambansang gulay. Kalabasa. Balatong. Balatong mali. Ang tamang answer is kamunggay. Pero sige na pa, daga na to kay every person deceive a second chance man. Mutana ta ka ng sayon-sayon. Unsa ang pambansang bulaklak? Sampagita. I-claim lang ninyo ni Dude's Pizza po sa Sagasa nga branch diri sa Tagum. Dara, flowers and chocolate. Isa rin ko na ninyo. Pinaka-good shit na walok ni Karang. Gusto ba ka makakwarta samtang kadula-dula lang? Dulain ang Masaya Game. I-click lang ng link nasa comment section tapos click download. Then automatic maato na ka sa Masaya Game. Na-register og login dira. Pero kay bago pa man ka, mag-register ka unya sa registration ibutan diri mo cellphone number, password, verification code ug referral ID. Then automatic makasulod na ka sa Masaya Game tapos na pud kay free nga 6 piso coin. Nga pwede nimo idula sa Dragon Tiger. Color game ug uban pa pero ako i-try ng color game kay color na unya daugan na ka gusto ka mag-cash out. I-click lang ng withdraw, ibutan nimo dira imong GCash account, GCash number din OTP tapos withdraw na ka. Unya kadulaon pa kay ka kung nautdan kag coins. Uti ka may i-click lang ng plus sign, mamili ka na 100, 200, 500, 1,000 ug uban pa. GCash gyapon gamit nyo unsa man. Nagits ninyo? Kung nagits ninyo pagdula na mo,